Welcome sa akong vlog karon. Ako karon sa akong garden. Nagbasa na ko ning kabagnutan diri. Oh, nagbasa na ko ni diri guys. Bagnot kayong lugar guys, kaya ako ning tamnan diri mga lagutmon og mga sigunsa pa nga pwede makaon bitaw. Oh, akong tira dati. Agbas ko diri guys. Mga pa na akong hagi. So ubos, hapit na human. Oh. Ay ngagi na ko no, bago pa lang higbasan ako guys. Bagnot kay likado kay init to ba yung panahon na ron. Basig may stroke ta ni. Oh, likado po na mga halas sa napitan ni bagnot kay guys. Oh, atakon ko man gyud, tiradahan ko gining nako gyud. Ay laay kay balay guys kay sige ra tag kanid to. TikTok. Di kay natay pabuto na but panahon ba. Oh. Manay gwapo. Himog bisyo. Oh. Manay bisyo gwapo. This lasang kay nay saging, nay mga kuan, gulay, kamuti. Mo ni akong kuan diri. Bago pa lang ako ni higbasan sa mabaw niya sa ubos manhuman na. Kapoy pod ay. Bagnot kay ba? Lah, sa man ni? Puti na may itlog. Uy, sam ni guys. Kailan mo na guys, murag itlog man. Wala na, tandog siguro na ko ni ba? Uyap ano. Oh. Sus. Kuan ba? Kuan stickling. Nah, ano kung tuyo agad. Nang nituyo ah. Okay. Naapil sa project. Naapil sa project mong area. Pangitaon na ako asang inahanan ni. Bago pa man siguro ni. Salag ba? Nest of the bird. Na, sinsyan kayo ha. Saan man nga. Alerto naman kita ni kabagnutan. Kaya ito naman yung tamnan ko. Mapil sa demolition yun eh. Sige lang, pangitaan ako. Asar pita ka magtingog-tingog. Paduulan ko na imong itlog dito. Paita no. Makaon po siguro ni. Pwede yung panilatoon. Oh, gamay man. Doy. Bagnot kay guys oh. So continue lang sa kong hagbas kaya kay para dako tag-agi ba udton ba yaron. Oh, udton ba yaron. Mahuman-human ako ni, ako ning daliag kuan, gunahan ako ninyo man tamnan. Kamuting kahoy, kamuti nara diha mga gulay. Kanang dali ra nga maka-harvesta. Sige lang, ipasulyap na lang akong natinanom nga mga previous nako nga tanom tong dati na kong unang vlog. Ako'y kamuti, balanghoy kay wa pa to masakto sa bulan, kuwang patog bulan. So diri lang sa tataman guys kay continue ko sa kuwang pagkuan pagagbas. So ayun guys. See you on my next video na pod. Tuloy-tuloy pa akong trabaho diri. So bye bye.